Tungod niya o sa iyang pamilya, nakasulod ang Salesian Society of St. John Bosco dinhi sa Sugbo og natukod nila ang mga tunghaan nga naghatag og higayon nga makaalagad sila sa mga kabatanunan. Gihatagan po niya og luna ang maong organisasyon didto sa Punta Princesa, kundiin anaa na karon ang Don Bosco Technology Center. Kini usa lamang sa mga grupo nga iyang nahatagan og tabang. Si Don Ramon nipanaw sa kalibutan ni adtong 1974. Apan nagpabilin gihapon ang iyang mga nabuhat o gipadayon kini sa iyang pamilya. Unsay murag kanang imong nag-gather mismo about Don Ramon, what was his life as a person, as a businessman? Si Don Ramon daw gyud, as what I've gathered before, especially these are all coming from the accounts sa iyang katuyahang sekretarya nga si Mrs. Alay, Sanchez, katong Pascuala Sanchez, kay sigim to siya anha gyud gito sa una. Kanang kuan gyud si Don Ramon, kana bitang unsa siya katawo nga komitado gyud kay siya, committed siya sa iyahang mga, well, of course iyang business, sa welfare siyang mga katawhan o sa katudjong mga tao nga nagkinahanglan siyang tabang, especially those nga kana bitaw mga deprived ba nga wala gyud sila. So nga akong nahibaw-an, in fact gyud nga common kay ni nga mga istorya kabahin atong naka experience gyud, working with Don Ramon closely, nga kanang maragi kuno na kada Biyernes gyud kaning mga makililimos palinyahon gyud ang Don Ramon, kay iyan ang tagaan gyud na siya tagaan na niya sila sa iyahang grasya, and then gawas pa ni ana gyud ang akong nahibaw-an nga kani si Don Ramon kanang kuan kay siya mga katawhan, sa iyang mga tao nga nagtrabaho niya, especially for those nga loyal niya. Okay, iya yung gitan-aw ang unsay mga panginahanglan nila sa ilang pamilya, that's because he is also a very family-oriented man. Based mo nabawakan mis unsay mga philanthropy Sir Ramon? Ay, ang kanang iyang mga philanthropic deeds kadaghan gyud kaayo jud na sa nga tanan para nako. Ang numero 1 gyud nga nag-set up siya ning foundation para gyud na siya in fact ma-institutionalize ang philanthropy, So sa sinugdanan mao na iyahang gipanabangan ang kanang mga asilo nga iya jud nang gahinan sa iyahang bahandi ang asilo, and then ang Don Bosco, okay, and then ang katong mga pare, mga madre nga nanganha niya ilak, there are many, dili na nako na siya makuanan gyud nga unsa nang mga philanthropic works niya nga kadaghan gyud kay siya, nya mo na to usana mga kanang mga individuals gyud, kanang mga blinds, mga makilimos, mga ingon ana mo na iyahan ng mga fans ni Don Ramon. What are the values that people can learn, ma'am, from Don Ramon? Ang values gyud nga si Don Ramon, ako ba ang mao gyud ni ako nakita nga in spite of the successes in terms of the business successes, as well as also the financial gains that they were able to gather, as they did their business, they remain to be humble, they are very down to earth people. They did not forget their pasts. They did not forget who these people that had helped them before. Kana bitang kuan gid sila kanang
kana bitang makiangayon, kuan gyud sila makitaog yun, no, maka Dios pod si Don Ramon ya. Then kuan sila respetar, dako kay na nila og kuan, no, nga respetaan gyud ang tao. Katus Don Ramon kanang kuan kay to siya, no, nga respetaan niya. In the same manner nga siya sad nangay sa ana siya la bitaw kato bitaw naa bitaw na dinhay kanang I don't know where is it now nga kada bitaw it means nga kana bitaw, you know, kanang he wants to be respected with his time by not wasting his time, you know, something like that. Dios bendiga, bless the person who doesn't may it's something like that. I think it's in Mr. Bobby's table. But anyway, kanang ingon ana kay taas kay sila gyud ang ilahang pagtan-aw sa tao, taas, no, ingon ana. So kanang wa gyud na nila musud sa ilang mga utok ang kanang pagka-arrogante. Okay, they remain who they are, you know, from the very beginning. Okay, so kadi man dayon sila ni diretso pagka adunahan or pagkasapian, pero wag yun na nila nakahatag og igo nga kana bitang ilang gibasihan nga sila mag-usab sa ilang kaugalingon. Mao gyud gyapon sila. So na kanang ingon ana nga being, you know, modest in spending, being kuangyod kanang bitang unahon ang katong i-prioritize tong mga needy, mao na iyahang kuan ingon ana nga gusto siya ana nga matagaan gyud na magahinan gyud na nato og oras na sila. And then kuan nga kanang ang kana jung pag pinakadako gyud ron nga pinakadako nga ako sang na learn, no, kaningon ana nga ang unsa ka importante ang reputasyon sa katao, no, the honor and the reputation of the person is a very important. Kana bitang how important that is, no, nga dili gyud na bulingan. Kay kun mabulingan na siya na burag wa na gyud ka mo na gyud na imuhang kuan, no. We are going to celebrate atong Founders Day sa Rafi. Unsa ang imong message atong beneficiaries, atong stakeholders sa Rafi, Miss? Para sa atong mga, you know, para ngadto sa amo ang mga partners, sa amo ang mga mga beneficiaries, sa amo ang mga donors, ug sa amo asang mga kanang empleyado, you know, sa amo ang organization sa Rafi nga kaning atong kapunungan ang Ramon Abautist Foundation nga karon nagselebrar sa iyahang again Founders Day, 46 years na ta ngun ana. Kanang kita tanan unta, no, magtinabangay, no, nga kita mulambo pagyod ang ato ang kapunungan, ang Rafi, and at the same time kami gyud, you know, nga ni adinhi nagtrabaho do na midako kaayo nga accountability towards, no, sa amo ang brand, sa amo ang organization, sa integridad, sa reputasyon ug sa image sa among organization nya. Kami unta nga kaming mga katawhan nga ni adinhi, no, nga nag-alagad ngadto ninyo sa among mga partners ug sa among mga stakeholders nga unta sad kami duna sad giyahan pud unta mi, no, sa amo ang mga values unta, sa mga virtues nga gipang share namo sa pamilya, sa Aboitist family, sa pamilya ni Don Ramon o kang Don Ramon gyud mismo, kang Don Eduardo Aboitist, no, nga unta kami magiyahan gyud ana ug amo gyud nang puy-an nya kanisan niya nga kaning unsa maning amo ang mga mithi ug mga hiyas nga amo untang gipuy-an unta pod amo ning mapaambit ngadto sa amo ang mga partners, sa amo mga stakeholders kay kaning ni agyod naglantaw man gyud mi sa kaayuhan gyud ug kalambuan sa kadaghanan. Okay, so unta nga manghinaot ko nga unta nga kaning ato ang kapunungan mutunhay pa, mulahutay pa og pipila ka mga tuig og tagaan pa mi og pribilehiyo nga makaserbisyo gyud ngadto sa kadaghanan og maunta makakita pud ta nga ang among serbisyo do na pud unta koy kanang kabulahanan pud nga makuha og makutlo natong tanan. Maura na. Okay, mga igso, no, mao to ang atong pakiginabi ni Ma'am Dumi Chua, no, ang Chief Operating Officer sa Foundation. So iyang gi-emphasize nga kana, no, ang Rafi karon nag-celebrate sa ilang ika-46 ka tuig unya kana, no, ang tema karon namo nining tuiga mo ang
kanang gitawag moving forward, no, bisan pa sa mga pagsulay sa mga nangaging mga panahon, still mubangon ug mupadayon, no, sa mga mission nga gisugdan ni Don Ramon, no, sa pagtukod niya sa foundation ni adtong tuig 1966. So muna nga gipadayon kini sa iyahang anak ug sa iyang mga apo na karon, pinaagi sa foundation ang iyahang mga buhat, no. So gi-mention dito kaganina sa atong nahibaw-an nga daghan kayong mga institusyon nga iyang natabangan, usa na niya ang Don Bosco nga karon mao na ni ang Don Bosco Technological Center diha sa Punta Princesa. Unya kana mo ni siya ang aselo, mga pari, madre, mga buta, no, mga makalilimos. Grabe gyud, no, kung imong tan-awon iyang kinabuhi, nagtutok gyud ngadto sa mga nagkinahanglan. So sa iyang pagkamatay ni atong 1974 kana gipadayon ni sa iyang pamilya ang iyang mga nasugdan, no. So ang mga values nga iyahang gipapasa ngadto sa iyang mga anak ug ngadto sad sa iyang mga empleyado sa Rafi, mao kanang pagka-humble, no, pagka down to earth, pagka makatao ug makadiyos. Unya gi-emphasize ngadto ni Ma'am Domi ang respeto gyud sa tao, no, unya ang pag-prioritize sa mga nanginahanglan. Unya importante kayo ang reputasyon ug ang honor, no, usa na ka importante nga mga hiyas nga angay sad ug gibatunan sad sa mga empleyado sad sa Ramon Abutis Foundation. Ako nagpasalamat nga ako usa sa mga empleyado sa Ramon Abutis Foundation diin nakatampo sa kusod sa akong 16 na katuig sa pagserbisyo kuyog sa Ramon Abutis Foundation aron sa pagpadayon sa misyon ni Don Ramon ngadto sa iyang katawhan. So mga igsoon, manginhaot mi nga pinaagi ni ato ang programa, nakapaambit mi kaninyo kung unsa si Don Ramon, unsa iyahang mga hiyas, ang iyang mga buhat, ug unsa sad ang Ramon Abutis Foundation Incorporated nga nag-celebrate karon sa ilahang sa amuang ika-46 nga tuig, no. So nini nagpasalamat mi og may igsoon, wala nagkitay panahon og dinhi natapos sa atong tulumanon mga higala. Sa ngalan sa akong kauban si Patrick, si Heidi, si Ma'am Domi Chua, atong Chief Operating Officer sa Foundation, ako nagpasalamat sa inyong pakiguban kana mo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug stasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal o panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong hunaon, ang akong pag-apilaan ng Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga magmawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. NS Brown Coffee, NS Strong Coffee, Coffeelicious for me and you. NS Brown Coffee, NS Strong Coffee, it's my choice, I want more of you. Your smell is so enticing and your flavor is so good. I'm always happy night and day, you set my perfect mood. NS Brown, I want more of you. NS Strong, I want more of you. From the proud makers of nature's clean, healthy feeling. That's why they make it purified, distilled and flavored, oh so right. I have Nature's Spring, Nature's Spring water, naturally refreshing, naturally thirst quenching, fresh spring water purified. Nature's Spring water, oh so right. Nature's Spring water, oh so right. Get big savings every time you buy 10 liters of Nature's Spring bottled water. For inquiries, please call 346-2008. Paring Vic, long time no see. Asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man dahi na. Katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Nindo tagod. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TESDA certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Kung tanan ako nga nakatunan sa USJR
USGR RITTC ako gyud na-apply. Ug laing pagid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Nga una, mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindutagod ana, unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko. Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no, moadto niya gyud ko sa USGR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na imong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayo, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas! Og din madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki.